wala masabot sa ilang gibating kalipay kay nalatas nila ang upat ka adlaw nga bar examination ug kung palaron mamahimong abogado. Akong gikumusta ang usa ka mikuha og bar exam. Lisod pero sugakod. Sugakod yun. Lisod ba ang exam, ma'am? Lisod. Nag-study. Emosyonal kini ang mahulagway sa pipila ka mga ginikanan nga misugat sa ilang mga anak human sa pinakaulahing adlaw sa pag-take og bar exam. Kahinumduman, ginagsugod ang bar exam ni atong November 9, gisundan dayon kini sa November 13 ug dayon sa November 16 ug natapos kagahapong adlaw, November 20, 2022. Ginapahigayon ang bar examination matag adlaw Miyerkules ug Domingo sulod sa duha ka semana diha sa Ateneo Senior High, Bangkal. Dulan sa 800 ka mga magtutungha ang mitake og exam sa maong tunghaan nga nagikan pa sa nagkalain-lain nga universidad sa Mindanao. Pipila ka mga bar examinees nga silang April ug Lysel nga puros taga Bukidnon State University ang atong nahinabi ug matud pa nila lisod apan sugakod. Kayra. Lisod ba ang exam, ma'am? Lisod. Wala din sa nga bar. Tulo ngadto sa upat ka bulan, bugawas na ang resulta sa bar exam ug kung padayon ang pag-ampo sa mga examiners nga palaron sa maong buhat ug mahimo ng ganap nga abogado. Nakaginhawa na ang mga bar examinees apan mas hanga kuno og kulba hinam ang pagpaabot sa resulta. Ang nakapasar, mamahimong abogado ug daghan kanila ang naglaom nga mopasar kay ila kining giantusan nga kurso. Rhea Montecalvo, Newsline Philippines. Stay safe.